Higayon na usab sa mga lungsod sa ikapitong distrito sa lalawigan sa Sugbo sa pagpakita sa ilang mga produkto o uban pang ikadalit alang sa mga Sugboanon. Kinihuman nga gibuksan kaganiha ang ikatulong hugna sa Arcibo Expo nga gipasugdahan sa gamhanan sa probinsya sa Sugbo karong tuiga. Ang tulo ka adlaw nga expo langkuban sa mga lungsod sa hinatilan: Malabuyok, Alegria, Badjan, Moalboal, Alcantara, Ronda ug Dumanhog. Mga lami ang pagkaon o delicacies nga nagagikan sa maong mga lungsod ang mahimong mapalit sa atong mga kaigsunan sa may Robinsons Galleria. Si Gobernador Gwendolyn Gwen Garcia sa iyang speech sa kalihukan, mihulagway nga nagkanindot gayod ang Arcibo Expo sukad sa ilang pagsugod niini ni adtong tuig 2021 nga grabe pa ang nasinating epekto sa pandemya sa COVID-19. Papasigarbuhan ang gobernador nga ang Sugbo hilabi na parte sa turismo ug ingon man negosyo ni bango na ug mas mulabaw pa sa umaabot. And look at this now. Ug atong hinumduman ang atong giagian sa milabay nga tulo ka tuig, dili lalim ang COVID-19, ang Odette. Karon daw wala na ebidensya nga mo atong giagian. May nomblong na lang ta nga naa itong COVID kung makakita kung naay nagmask. Hinahinay tangtang kung mask ba na ang Typhoon Odette, ang 7th District, grabe, pagkakuso-kuso. Apan, mutana ba, and I invite you all to visit the 7th District, murag, wa yo'y nahitabo. Gani, isamot pa, kamanindot ang atong tanan ng mga lungsod. Ang tourism officer sa probinsya Sugbo nga si Marty Ibanez mibutyag nga karong tuig 2023 nga pagpahigayon sa Arcibo Expo dako gayud og kita ang mga LGU. Gani sa miaging Arcibo Expo ni adtong Marso nakakuha og moabot sa 2 milyones pesos nga halin sa tulo ka adlaw nga kalihukan. Mas dako gyud kini itandi ni adtong tuig 2021 ug tuig 2022 nga mga Arcibo Expo gumikan sa nasinating pandemya ni adtong mga higayuna. Sama sa gobernador na panglantawan Ibanez nga mas nindot pa ang mosunod nga mga Arcibo Expo karong tuiga. Hilabi na ang mga LGU nga mosalmot na ning kamot gayod nga makapakita sa ilang mga lamiang produkto og nindot nga ikadalit sa ilang tagstagsa ka mga lugar. We believe in the province that tourism is negosyo. So turismo negosyo because tourism is everybody's business. Again, innovations, artists ang atong mga Filipinos kabaw biya kita nga may kita mangitag paagi. So karon ang mga normal nga product ato pag yung gihimo nga bungga or gihatagan og twist. So even mga souvenir items na to now na namoy makit-an sa sulod nga mga bag-o, but don't you worry kay nga inyong mga kinaham ug ato mga suki nga nailhan nga delicacy sa ilang mga lugar naa paghihapon nalalay bag-ong version. Ang mga kadagkuan sa kalungsuran mihangop sa inisyatiba sa gamhanan sa probinsya sa paghatag kanila og igong lugar o higayon nga makapaambit sa ilang mga produkto og mas mapaila kini sa tanan. Sila usab nalipay nga human sa nasinating pandemya nibalik na gayod ang naandang turismo sa kalungsuran nga mo'y maghatag og oportunidad sa ilang mga konstituente alang sa mas nindot nga panginabuhian. Kini nga program it is very important for us because this is also our product presentation, our product, and of course the tourism, and hopefully ang among municipality will also be in the in the radar sa atong mga tao nga ganahan mo suroy-suroy makakita sa sa buhay among capability. Although yes, dili kayo ingon nga daghan among product, but we are trying our best. This is for the livelihood of our people and for the attraction of the province of Cebu. And I think if this will continue and other programs and projects of the provincial government regarding sa livelihood natin and tourism, I think province of Cebu will even be greater province. Sa Badyan, same gyapon no ikapasigarbo gyapon nato ato ang banig products, pero itong mga banig products karon innovative na siya tungod kay nanatay bags, at the same time natay mga bracelet, naapot tayo mga keychain nga pwede na siya madala-dala sa itong mga turista bisag asa. Kay atong naandan ang banig kay mga mats naman siya nga matulgan, pero karon pwede na siya para pagkangkig bisag kinsa. Ang sunod nga Arcibo Expo langkuban na sabunya sa mga lungsod sa ikaduha o ikaunom nga distrito sa probinsya sa Sugbo. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.